Okay mga katugsok, may buntag kaninyo no. May kabuntagon ninyo diha nya. Mao lagi karon sa adlaw sa kabuntagon adlawng Martes. Grabe ka mingaw gyud sa paningabuhi niya. Nader problema na sa ta karon kay mapay pagmata na ko mga katugsok. Kung kugalingon, ako ka usab mo na akong balay oh. Luya yun. Problemahan ako sa kong pamilya kay tingin sura man. Way biyahe. Nya way baho. Luoy kayo. Kaya ko kabal-habal ron tiyon. Tas ko para palitag ginamos baron babuwad. Utan na sa taron. Tulakaw pa man. Lami inta kay na siyang sudanon. Lisod ta kay tulakaw man di mabdakpan. Abi. Mo nay ginaingon nga nagwanta lang kita kay aning kalibutan na grabe yung pagkatao matang aning ani ato lang gining dawaton pero pasalamat ta sa labaw mga gahom nga bisin og pobre lig-on lang gyapon ng ato ang kugalingon may ta panglawas. Balay na ko ay mo usab ko ang habal-habal na abangan. Parking semua kay bring house man eh. Ayun nga, bantal kita ni kay anak kita sa ato ang gilikanan nga mausay kahimtang lisod. CR na ko mga ako ang tinuod bisilduhan ako sa kuang channel ug sa amo amin pero igo ra man sad sa pamugas wa man koy laing trabaho driver makabal-habal niya gagmay ra kita pero at least nakatabang yun. Nindot kay mga palibot kay peaceful kayo. Ya. Linaw kayong panahon sa karon kay daghan ta kay sudan no. Pero di man madakpan kay nagkulakaw pa man gukod sa kong anak. Tugsok gigukod ang sudan di kay madakpan. No? Yabaw pa. Ano ni? Buhat sa kugalingon, no? Care kayo. Man siya nahiwa, nalaban lang siya sa'yo. Kusuk-kusuhan niya ang tumang kamingaw o kalisod sa kabuntagon. Ha? Ano may di madali? Ang saan siya na ay mungki kuan. Ako ni nagyuta ba? Oh, hala. Hugas ito dragaw. Mama. Okay mga kitugsok, abi na ko sudan niya. Naam day gihatag sa silingan di ay nga ingon pas kong asawa nga gihatag puro bayran. Okay kayo, bahala na lang og pabayran niya basta kay sa sunod na lang kay adi ni. Manikon niya pugsa og pabayad kay pinangga kay kuskusilingan ri nga tugsukod. Ingon man siya nga gahapon siya mo kay sudan oh. Di aw. Kanlay bahala na og
Ano saan na mo hatagi. Salamat kay ani. Karon abi ko yung ana ko asawa nga kuan siyam to naghiwa unta niya. Murag gila ay man siya kay pati maghiya kay murag magikan pa ni sa rip sa silingan. Layo biya mo silingan gikan diri mga 115 ka metro siguro. Metros mga 3 ka oras lakaw alas 4 pa to ni gikan sila hay hatod ani. Karon pan abot. Kaya gaya layo kayo. Bukid kay tanan. Laha. Oh. Minta yun nga. Bilin. Minta yung pinangga tas ng silingan kay. Na gitu sudan perting pemahan ako ganing hapag bata. Sudan ay singgit ito ang bungot sa uko ko no. Hi, girl. Motoy kauban sa naghatod. Ano sudana. Padung pa sila uli. Hiya ni. Dutlan, watong sundang dito. Rap. Karon tani. Kayo. Dali dong. Ini kina kita dari sudan tayo nga tiam-tiam taon sa mga bata. Problema ako sugot naman ko guay sudan mga katugsok basta ako lang mga anak kakaon lagi sudan. Okay, lisod kayo guay sudan yun. Moram na importante pero noon guay sudan di sila matinga kay ana naman sila ang sudan. Nya, man magdahom nga na day silingan nga manghato day pero silingan ako nga grabe kalayo. Silingan to Pikas Barrio de ay. Pikas Barrio ba? Yung mga tugsok hapit na may kakulong sudan. Paarap kay lagpot anogon kayo. Ako lang yung gitagod mong tugsok kay tagol man bukog. Di sa takabalibad ani kay hinatag naman. Last na siya mga tugsok. Hari kay napay unod ay. Ada unod gamay. Okay mga katugsok. Kaon kita glami si inyong idol ron. Padatigaan sa silingan og sayo. Para nako pertin ani lamia sudana gyud. Oh, nawas si akong dunyo mga katugsok. Inom lagi kuno sa coke lagi. Okay kaya na dong. Di mana? Mengutang ta. Ingat kabayadannya itu ang hiwa. Inom kita coke. Pero kung inom kita, tungod kay pinangga makang papa. Aw. Ngutang ka. Di mam kabayad na tana basta natay kwarta no. Nya ikaw unsa may imong trabaho kung madako ka? Ha? Maghimo ka cake ug ice cream? Nya og makakwarta na ka unsa imong paliton? Ha? Mga gamit? Unsa man gamita? Gamit. Unsa lagi? Gamit gini.
Unsam lagi porma unsay klase sa gamit ni imong paliton. Be. Sama sa di ka wa di kay plano mo eskwela di ay? Ha? Di ka mo eskwela? Eskwela. Nya og panalitang ka graduate na ka, asa man ka manarbaho? Sa Bukayan, nasa Bukayan. Sa Bukayan ra ka manarbaho? Grabe ha. Nya unsa imong paliton ni Papa inig kadako na nimo kanang nana kay sweldo? Kung nana kay sweldo ba unsay paliton nimo ni Papa? Para sa kuha unsa may imong paliton? Unsa? Kanang imuha rang kabubuton. Unsay paliton nimo? Kanang nana kay sweldo ba? Nagamit mo. Unsang gamitan ako? Sama sa brief. Gamit sa amo to. Gamit sa motor? Nya wa man tay motor. Ang kanang duha. Sa ato pa imo na ipaayo. Grabe, sigura do. Okay, un katugsok. Mao na day siya nindot kay sig plano no kay og mo ipaayo na niyang usa, nya kanang usa kay nabangan man nako. Iya na ng paliton. Di na niya ipayo, paliton na niya sa tag-iya kung musugot. Nindot sa day kay plano day akong anak day. Salamat kay dong. Karon palitan ti kag cook dong nya. Kini manam ni hiwa. Kaon na to ani. Palitan ti kag cook pero palit nga way bayad utang na sa ko ti kwarta. Basta ka ha, mao na to atong sabot ha. Ha? Nagutom ako. Unsay mong gingon? Nagutom ako. Anya wa pa am luto. Sugot ra ka og kuan dong. Musugot ra ka og kanang ay lang nagdako lang nimo. Kay imom ka nang ipaayo. Sige. Mayroon. Okay mga katugsok, thank you kayo no nya. Daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta. Usbon ako kay og wala mo, wala sad ko. Nya kini day ako ang rap tugsok ni siya nako. Mao ni ako junior ron tutong tugsok gyud ni siya. Puhon siya sa sumusunod sa ako ang buluhaton sa disama nyo na ni paglingaw diha ninyo. Ako pa ni siyang tudluan og mayo niya. Mao to iyang mga plano di siyang kinabuhi nga iya giday kong tabangan sad og madako na siya. Iya ipaayo ako ang nabara. Amo ang nabara iya paayo basta maka eskwela na siya niya. Tuloy-an na siya makay trabaho kuno siya sa Bukayan. Kanya mga pilay sildo ka nimo ana dong? 5,000. 5,000. Very good. Sakto kay ayo nya pagkadaog pagkahatag nimo og 5,000 imo day paayo. Yang kanang usa ka motor imohang paliton. Very good kayo. Okay mga katugsok. God bless kaninyo at